ka na itong tanan, o kaninyong tanan karon nga naa sa nagkailaing mga nasod sa tibok kalibutan. O karong adlaw guys, adlaw nga Miyerkules, Pitsa 29, 2021. O adto mi sa andihay guys sa Lawis. Kaya agahang ingko is birthday ni Ja karon unja. Nami ihatod nga motor. Surprise ni Ja. Okay guys, makita-kita ra adto puhon kita guys ha. Makita-kita ra taon ja puhon didto. Abutan tas Ginoo. Tagaan mig maadtong pagbiyahe. Okay guys, daghang salamat. Hi guys. Maadto nami. Ato nami sa ila sa angin ko. Kay mag surprise mi adto maghatod pud ni og motor. Mao na ang surprise ni Jagikan si Jang anak nga si Day Karin nga ato karon sa Texas, USA. Okay guys. Daghang salamat. Hi guys, o karon di ami. Mao ni ang motor nga ihatod adto. I-surprise ni Inko. Kasi na stick si Ruan paliw ko sa pag-subscribe sa isang channel og ni Nagals. Next video. Og sabon pag mga channel adto na lang tiwasan kay nagdali mi. Okay guys. Salamat. Hi guys. Diyan na mi guys, naabot na mi. Sa ilang ni Along Bukoy, wa pa mi mo diretso dito sa ilang Inko nga aha mga hatdan aning surprise nga motor nga nag-birthday karong adlaw. Sa guys ha, niya na mi sa ang igagaw nga si Along Bukoy. Niya na mi sa ila, niya sa pangpang. Hi guys. Diyan na mi guys, isa guys kay munaog sa tiguang. Pastilan guys. Usa guys ha. Murata na ho to eh. Guys. Diyan na mi guys. Isa asa lang. Ang sang talawag na gamay. Guys kay ano guys? Naabot na mi. Pero guys, masawa pa mi kaabot na to pa mi sa Valencia. Giatangan mig pulis. Kaya nagduda mi sa asa gikan ang motor among gikarga. Gikuhilawan ko guys, wala ko ka-vlog dito, pasensya. Natinga si jangan nung nami karga motor abig gikan namo. Na ning tuwa si pag ingon na mag ihatod namo sa birthday surprise kay naman may dangkek nakatuwa ang pulis ningon. Ningon ang pulis. Aw, tinuod na ka naman may dangkek. Mao guys nga. Ning lakaw gipalakaw minija kay i-surprise mo to lang kaning motor nga among gihatod di ah. Gikuhilawan di ko guys. Kami na magpanao. Oh, gikuhilawan bitaw kulong hala. Hi guys, di ana jud mi. Salamat Ginoo. Karon pa sila abot. Karga. Naginaw ko intaon sila dari along yan bas tigwa. Si Ruan. Kek si Ruan. Og dinay jud. Ning marilong ulalin pag taka-taka mo lang laki guhal mo. Aha, kek mangod po lang isang channel guys. Di sila Along Bukoy guys. Di na ilang ba ni Day Grace. Di na mi karon. Nabot na mi. Pero guys, at least yung ngidi ka. Di ba ni mga ato andyan? Tuwa pa dito ilan ni Kumigil. Mao dito hatdan sa motor. Niya pamidan ni kay na amon poy mo abot nga. Food catering. Pero dungan rami mo larga nga to andyan. Hay Along Bukoy. Wala mi ay mong bailong bugnawang. Kani, mas tira jud ka buhi mo lang guys oh. Wow, ninduta sa imong bailong ay. Oh, landong ani. Ijang panta ni ani guys, Along Bukoy kani. Sadya. Oo, maki. Yeah guys. Ug karon ni ano nilang igagaw Along Bukoy, ug Day Grace dia. Mani lang ba dani? Abot namin. Si Day Grace dia guys. Hi guys. Welcome back to our house. Wow. This is baby. Mani kating sa hospital guys. Mani si Ja nga ani nag-vlog to. Laki na din oh. Baby Jeff. Ilan talaga yan, te? Mo ba dai? Ano yung pa-check up tayo na 2 days naman eh. Hindi na ingalam dyan ang bata na batik-batik. Hindi pa magmamahal sa mga ngipin siguro.
Oh, nagnipo naman di ay na dai. Di naman dyan ay katingang bata dai. Pero naglibang-libang po siya. Ay, panungot na dai. O nangipon, nagsagol. Pila naman nakabuan? Kuan. 5 months pa ikaw. Ah, dai. Guys, ya siya lang mo ko nga buutan. Kaadjog si Degris food. Buutan po si Degris guys. Ano si Degris ang kabuutan. Bijang asawa. Bijang bana siya lang mo ko kani ang igagaw nga buutan. Kaadjog di aga lutong. Butang na to. Wow! Naglaw! Ay! Napa isang inununan. Aw na isda gisagol. Wow! Tapos isang sinog ba ito guys? Ah. Oh, day. Sakay ang hangin dari para bujag. Oh, lami ada ari hangin. Oh, lalong lamion sa imong likod lo. Long. Ante Flor, lami ka sa kuwan lang mo koy. Ang likod na ah. Bugnaw ka adjo. Yes, lami an si En. Na ah. Ala. Guys, yan, kaasa isang likod. Bugnaw, ari long. Long, atubang ni mong bay, bugnaw. Inig ari sa likod, bugnaw. Jarong lami, uy. Mura sa pressure. Ang sa tanga ay, sa resulta. Karaan dyan ka, buwag. Di apa isang gihaling guys sa gawas, kay nagsuba. Wow, kabuutan. Dini sa along mo koy guys. Butang na to. Ay, along mo koy, God bless you. Ito guys, kaya magpatanawa. Di, nakaon melo. Nakaon sila. Nakaon may pumahaw. Alas 7 na may nakagikan long. Wala, wala may ansi. Di mong bahay buyag. Ay! Naigihaling guys. Kay magsugba og isda nga. Panakon. Banakon. Naa. That's isba. Banak. Lami ka dun isugba kay tambok ka dun. Diyan namin po ni guys. Kay landong niya. Bugnaw ka dun nipa. Si along mo ko rada ni namanday siguro lang na. Or na pa. Kamaumagod po ni sa mamanday. Naa. Ayun na. Nadizaan ni mo. Kaluyan sa Ginoo. Napilang mga buwag. Ano guys? Nagan sila buwag dari dia. Ha? Buwag ari guys. Oh, lami nagan sila buwag. Lami pinikatay. Kani sila maadto din sa atot malang. Napod sila sa ganan guys. Wa sila giuog. Ilang service. Kaya di aman sila sa ganan. Butan makaduni isang mama po guys. Isang nagsuon. Ito sa Amerika sila. Ang antina sa Antiflor. Gipalitan sila sa ganan. Salong makoy. Butan mo salong makoy na. Isang bay oh. Lami ka ako guys. Naanay pantaw oh. Bugnaw ka ako gana oh. Butan po isang asawa. Sila Grace. Andiyan guys. Tadi sa mga makoy ani igagaw. First cousin dyan na ako. Okay. Guys, amang patanawon silang mga buwak guys oh. Wow, ang mga buwak ni Degris guys. Parang kadaghan mga lagmi. Oh. Dihan sa Degris naman. Guys, daghan sa buwak. Buat ni Grace. Nawa guys ha. Guys, tanawang ilang kapadas ngalong mo koy guys. Sige pakita nimo ag bunga oh. Oh. Ha? Daghan. Dapat. Daghan sila tanan-tanan mga buwat. Sigihanan na Grace buwat guys. Kaya sila mga buutan guys. Buwak lang yung mga kaado. Aman. Uy! Tena, may nyeret eh. Oo. Ano na? Guys.
Usa unsa ni gisod ang Usog pa sa buntag time sa'yo. pa. Unsa ni gisod ang ilang wifi sa Bye-bye. Ugma ka ng langgam. May uso arite. ngano mangiing ana man gisod bye bye. Ah, Ka. Don't forget. Ante! Naabot kami dari! Guys, dang ante ning tawag. Kaban siya na, Ben? Ante? Busy. Ay, kuha ni hinay ang signal. Tanawa guys. Ang ipakita ninyo ang ilang signal to sa ibabaw, oh! Aron kahabog! Oh no. Kay aron ang signal is... Dili na Huh? signal. Asam din na? Pocket wifi. Ay, packet wifi! To sa ibabaw! Pastilan! Nagilang packet wifi isa! Tanawa guys! Tudloan nilang packet wifi guys! Asam na ang tudlo! Oh, ta! Packet wifi! To sa ibabaw! Ngano guys, aron mo kasag ilang signal are. Mo lang ilang packet mo wifi to ana sa tumoy sa kawajan. Gitungtong. Mo na guys. Ay nauslob man gud pud ani na natabilan sila nasalipdan sila aning mga bungtod nga mga lasang-lasang ani ba? Na Ante! Gayaw-yaw ko dari. Okay. Okay guys, di apa po gising kapada silong mukoy guys ana ako gihan din nga. Along mukoy si Degres na. Alang kapada so. Lami ka di lang kapada kay dato bunga na ihinog na buslot na maghinog oh makuha. Nung lami sila ating kuha kan nung nung atong kanon nung ang ipakuha ng buwog. Nabot sila pa. Dragon fruit. Yeah. Wow, tapi lang kugo ko. Uy. Nasa. Ano mo kay ano? Pagbuhan diba? Guys, pati si Degres. Wow! Yes! Dragon fruit! Pati ng batong, tay kamunggay. Alam mo ito, alam mo ito. Pagbuhan nilang kamunggay, ari guys. Napilang tang. Wah, kalau dibahono sila kapajas ante oy. Daga. Tu Uy, kaya wa oy. Na lami ilang lang mo kay guys kay naay kanipaan ang likod bugnaw. Kinabugnawan ilang likod guys. Kay ano? Andi ka sa dagat, maalis nga man ari. Ano silang likod. Nanti nagsid pa ni mo dito silang bahay. Napud kanay pantaw ni pa agatap. Sana nami asin dani lungmo koy. Gusto ka maghimog ni pa naapod guys. Wa sila palit-palit adag ni pa guys. Kaya na magkuha ra sa likod. Gagagag man dining ang buhok. Mura man kugwak-wak aning nasalaag. Ay, ginawa ko. Mura ko gwak-gwak na sa laag. Ay, gwak-gwak na buntagan. Bito guys, sa biyahe, mangkunin na mo pasensya. Guys, ang naong kay nga, no? Kaya ang ilong ugwapan ni buho. Hubag yung taon ni buteng. Kumbako pala dyan taon. Oh no. Mura naman yung taon kining kamatis, yung lunga. Kaya bitang kamatis, nga nang sa kadako guys. Tingad sa init, sa panahon nga. Wakatubo, may bunga sa huwaw. Mo ni ang ilong guys. Morning og palwa maranig palwa nga gikub na ang bukadari palwa ni nga gikub pero maadyo na naman po ni guys sang man ang hinilungan madyo naman na ibuho pinarabi agi asangin aron makaginhawa ito pero to guys malo to guys ha kay makaano na ito isin og palo isda garang lami juga adyo disco adyo tangan okay guys ha. Along Mokoy is the best. Guys, Along Mokoy is the best. Yung si Degres. Ngano guys? Arang kabuutan din sila guys. Sa Along Mokoy. Oh, ni dyan kalabo. May batong nang urapit sa ibabaw. Oh! Wow! Inja guys. Dapat dyan kalabo. Arang ka presko. Lami ka adjog mga dahon. Okay na lang, di ba nilo man nila O, da elepante. Ilimnan, ra pa nilong. Inimnan.
na ni gani pante. Ante, huwag mo ani ka dari lami itambadan ni mo. Ay, lalo mo ko. Ay, hindi ko basa, guys. Ha? Na ako basa. Kaya guys, oh, tininood na dyan yung naghaling, guys. Kaya po man to kaadyan na hirakti ka diha. Karon bed. Andar na si Kig Stick, si Ruan. Ruan lang, dagang kahoy, oh. Sumuwag na, ha. Ha? Kaya po man rin ako ang isda. Hilaw pa. Panaluto. Kilawan na naman na para di na Kilawan na naman eh. Murag gidangat. Banak. Okay guys. Hi guys. Okay, kira na. Na guys, nailang ani along mo koy guys. Sinabawang kitong. Napinononan guys na arang kaprisko. Ante. Okay guys, mani jang gianda nilang mo koy na mo tapos sinugba guys gihaling pagtarong kay wa pa man maluto. O di ba insakto pagkahaling mo to. Ilang gi Gado ni mo galing. Ante guys da. Ante. Mangangan mo ante, lamig sabaw. Lamig ka adto isda kay presko na ikamunggay di Ante, bebo may are. Nagkatapok. Maadyo na ning siga guys. Gadilaab nagkadyo. Hello? Timirin ba diha? Ha magilang bay. Na deso na. Ang bisitahin ba? Ha? Ang Ti ulo nakita ano din siya? Ang Ginoo ko. Kang etod para mag Guys, aling siga na magsugba na. pagkaan sa. Hi guys, ug mauna ni guys, nagsugba na dyan sila nga. Kig Stick si Ruan guys, ug si Wuwag. Tap sa alang mo ko guys. Kay ihatid ko ato na yung mga lakwan. Mo ni guys. Arang kalami nga isda kinapriskuhan isang giandam ni along mo koy buutan mo ni ang gagawos. Naman si jang asawa pud pareha sila. Mano to guys. Palihog ko sa pag-subscribe sa akong channel guys. Marilong bulan na daghang salamat sa inyong pagsuporta nahong. Mo na to. Daghang salamat and God bless us all.